nga, oh. Tara na, bis. Pasigdi na siya din, ha. Tama, ka, bis. Mura ng bagay sa mga lalaki, mga babaero. Nabarato ano sa'yo, bis. Kayo, parang naisip ko atong mga babayhana ba? Udto na gid ba? Grabe kay init karon. Atad durag mingaw man kayo. Wala may customer. Tad ba kay ani nabulan ako sa init diri ba? Uy. Kay kani. Customer gini o padulong diri o. Pabuto na ko. Maani ra man sila karon. Ito diri ba? Oo, na may gabantay oh. Pre, pila, entrance dire pre. Ang entrance? Oh, Barato ras minta ra. Minta ra boss. kwinta. Oh. Aw, balik ako. Siya ko bayad. Balik mo balik. Diri oh. Wala siguro ti kwarta tong tuwana ba kay. Balik ra daw ko nung bayad. Atad karon po ko na mga aya ra si mo kuan mo balik pa siya siya magbayad. Nadagan ang customer diri. Bayad man daan. Klaro tong tuwana ba. Pabuto na to na ako si mo balik ra to. The next day. Ay, gingon ako sa ibuha diri nga view. Sada kayo. Oh, oy, pre. Pila ka entrance pre? Wala japon boss, 50. 50. Oh. 50 na japon. Eh, murag ikaw mo itong miyagi ni boss eh. Bantay mo kasi wag murag ikaw to ba? Ay dili oy, mura kadagan sa musulod diri nya ako ra imong mabantayan. Lahi to. Oo. 50 lang ito. 50? Oo. Ay balik na lang. Na masahiro ko ganyan buntag ba wala nang minus kayo pasahiro? Balik ra? Ang bayad? Oh, balik na. Basta ko sa balik ko sa. Oh, balik ka gini. Ay, mo lang mi katong. Sada kayo nga biyok hindi ngon sa imo. Naman, limang giingon. Oh, Masigdagan, nakakadagay dalaw ako na. Ha? Eh, abalabar ba ka? dili oy. Dili ko pareha sa uban nga habal-habal driver nga daghang kayo dalon ba eh. Lahi man ko. Seryoso magug ko. Ay, view diri oy. Kawala sa problema. Problema lang yung kadaan. Ha? Problema. Doon ka sa kuha day. Pero pag naakanin view, kanang pagka-problemano nimo sa kuha, mawala na. Ali na. One week later. Que suene el celular, yo lo levanto a la hora que sea. Abot ra gyud ta bay. Uy, hindi na dali nakaka-farm. Umo ni. Tsada beach. Umo na ni akong gingon sa imo. Nice beach siya. Nice kayo oy. Mura nito ba? Nice kayo. Sa Bian Star ka. Dili mo na ating good. Ay, pagpapatay pa rin sa buka. Dili man na siya ating. Wala man na kanang real ko. Pag-entrance pa lang. Tsada kayo view. Lagi. Grabe ka nice view. Oo na. Nang kabantay yo. Very nice ang Oy, view diri. Pre, musulod sa ko pre. Uy, isa boss, bayad sa daan boss. Kay murag ikaw tong miagi ba? Kaduhan ka na ko na business boy. Katulo lang nimo karon. Tung una ni sulod ka wa ka ni bayad. Yung kabalik ra. Sagdagan na kayo na diri. Dili. Butbutol kayo niyo. Wala ako butbutol kayo. Pila kayo entrance? Kuan boss. 50 ang isa. Sa duha man mo 100. Sige. Naro. Uy, kulang man ni boss. 15 man imong gihatag sa kuha. 15 raw, siyo pag yun. Uy, klaro boss. Habal gani no, di pagbalik na mo lang di ba maghabal-habal ka puro sinsilyo mo na? Murag, ikaw git kaduhan, katulo na nimong kuan ba? Ani diri? Primero. Ay, pagbalik na kay. Atad wa ka Wala ni bayad ka tong na, primero. wala ka na ulaw sa kong kauban no, gwapa kayo. Ay, hindi nga na pagbalik na. Saba kay ko. Balik ka? Atay, kulang bay, 15 pesos ha, sinsiyo pag yun. Atay, na isahan sa atong mananap bay. May karo gito ah. Pailang balik to karon. Many months later. Kini nga kinabuhi pagka-relax. Daghan kaayog. Mga chika. Way problema. Kaya basta ako mo trabaho, way sablay. Uy. Matay. Tag-uban ng tulo. Patay murag mga ipit yung kuani ba? Hoy, naalagay kang mananapa ka? Untay lang ka Sama ka diri. Ha? Nga, oh. Tara na baby. Ay, nasaya. May upay na. Tara na, bis. Pasigdi na siya din, ha.
Tama, Chika Fish. Mura ng bagay sa mga lalaki, mga babaero. Kabarato ano sa'yo, Fish? Ano niyo? Ta kayo. Murag naipit yung ko atong mga babayhana ba? Maabot rin yun ang panahon na magabaan ta. Kita kayo eh. Unang karon, na nakapay panahon nga magbago. Pagbago na ta.